Good morning, mga kapatid sa CBCC o Multipurpose Cooperative. Ani aday ko'y hamubo nga ipahibalo kaninyo, pag-imbitar kaninyo sa atong umaabot nga kalihukan, recollection nga pagahimuon ngadto sa CCTN Channel 47 Chapel nga pasalamat data sa tanang board nga ila kaning na kuan nga gitugot nga adto ta mag kanang himuon ang recollection o pag-imbitar kaninyo nga ato ni dieng tambungan gyud kay sama ra gud sa giingon nga makig-uban ta sa Ginoo o naa sa di ay tay akong ikasulti ninyo naa sa di ay tay pari nga atong makumpisalan nga sa maras gingon maligo ta unya ang kanang pagkumpisal nato paglimpyo sa atong kalag, pagkaligo sa atong kalag parang malimpyo po pag-andam ug ingon man magpasalamat ay ko kaninyo nga ato ning tambungan makig-uban ta sa Ginoo sa usa ka tuig sa pagpaminaw sa iyang pulong pagpahinumdom pa nato kay dili ta makahimo kung wala siya nga mao'y naghatag sa atong maayo nga panglawas matag adlaw sa atong pagpanarbaho matag adlaw nga magpasalamat ta niya matag adlaw inagmata nato kay siya gyud mao'y naghatag ana. Manghinaot ko nga kini atong tambungan karong umaabot pitsa 20 karong bulan na alauna ngadto sa alas 5. Salamat kayo guys nga makahatag mong higayon niining adlaw. Salamat Ginoo uban ni Mama Maria nga atong inahan. Thank you Lord.